balay. Di. Oy, Bulkit! Ma. Yan sana naman ako baka! Ako man nga baka nga, nung ipasuro man mo siyang balay! Pakay mo ba ini kan Jen manggod ni taka. Kisa nga dyan, kasi dyan, ikaw naman na ako, ipalibas ako baka nga, nung ikuha man na ni mo! Kan Jen manggod ni taka naman. Unsa kay Jin? Ako man ang ipaliman ni Jin, ako man nga baka, ambi na! Samo man ni purok leader. Samo man ni purok leader. Dili na sa inyo purok leader, ako, ikaw na ako ipalima siya, nga, nung ikuha man na ni mo! Gitik ko man kinis lang balay. Ay, hindi ba? Imo ginikuwato na, balag na kuwato ng baka, ambi na ako baka! Kan Jen laki ni oy. Dili, lagi, ako ni! Nabali mo ngalan anak niya. Wala, pero ako ni, ikaw na niya ako ipalima ni Juan, ni Jane. Saan ko na purok leader ko kinis ang balay? Ako kandig, ikuha ni mo? Ha? Ako inatunggan. Bantay lagi ka. Bantay lagi ka, Bulkit. Kan Jen man ito nga baka ko. Dili, ako ni, ikaw na ipalima ni Jane. Awa ka kayo noy. Na ako inatunggan din ang akong kanding natin eh. Taka naman na sigyaw-yaw eh. Huy, asa ka pa yung huy. Aka pa yung noy. Noon ba balay? O, tanawa, naanak kita. Naanak kita niya kanding. Anding Ano kita kuha man ni mo? Iyo magkikawat akong kanding. Taka naman sigyaw eh. Apin akong kanding. Kinsa man taon ka? Kinsa man taon? Ako ni. Sa man yung mga silingan nga mabot na magbalay yung taon eh. O, tanawa lagi. O, naa. Gidala gini mo silang kwarto. Ngawat, magkakanding. Dili pa lang yung ako man eh. Wako na ako kay ako man eh. Eh mo balik gyapon na kang Jin gyapon na. Kang Jin mong gyapon na. Ito man lagi kan tanggal bis lang kinis lang balay. Kaway yun ni mo kong kanting. Ano naman sa imong kwarto? Ako ni ko ani ako. Sana na ako. Kita sa barangay ha kay imong kawat ang mga manganak. O apil akong kanting o tanawa. O. Kinsa ni? Ba ako ni? Nay mo ngalan anak kang Jin lagi na kanito nas kinis lang balay. Sa man purok leader na sige pangwas mong kwarta. Ang purok leader ikaw na ako gipalima sa akong mga mananap nga nang gipanguha man nimo gikawat jud imong tuyo. Napa kong manok. Nakadungog kong manok. Wala na magudila eh noy. Nausa man tong lang na dira. Lagi sa mong kwarto. Lagi unsa gipanguha man nimo. Unsa man taon ka diri ka puro naman taon ka sa kwarto na ko eh. Dili lagi na imuha lagi, dili man na imuha. Ako dili. Si imuha. Unsa man madto tag barangay? Kang Jin mong tanan. Dili ni kay Jin ako lagi ni kay ko na sa lagalima. Hala, unsa man nay? Klaro kayo nay nga mag-ihaw gid mo sa akong manok ba? Magtinulad jud mo kay nagdala mo og manok. Sa yote. Unsa man bulkit? Yung yangkon kang sa ato man ang purok leader. Ako man ni nay oh. Ikuha niya gitawat niya gusto niya sa kwarto. Wala ko kay baluana nang harvest na magwani ka ihapit La para kayo bulkit oh, magtinulag imong manok ba kay nagdalas na nay og manok. Uy, wala. Sa yote. Ko sa iron na yun sa magabulkit. Luuya kay sa akong manok. Di man ko makaon ng manok. Uy, dili man na makaon na ako. Yo sa man ay bulkit karon. Kinawat. Kay murag ko katulon ana ma'am oy. Wala mo kini. Klaro kaya na ebidensya oh, gikuha na ko tanan sa imong kwarto. Diyos. Na i-deny nimo. Uy, labot ana oy. Ako ra mo tanang. Pati na kutsabo mong ganay. Ako ra mo tanang anak. Kanang kandi kag manok ako ra mo nang ipakatulog dito kon. Wala mo na. Di pa man Pakatulog sa kwarto. Sugsan. Ulo. Ugapan mo. Tanan ako nga mga mananap imong gikawat. Na ebidensya nakuha jud ako. Sa baka kanti taman sa manok. Na, wala ya bulkit oy. Unsa man? Oh, klaro kayo, magtinula mo niya oh, nagdalas na naig sa yote. Yatag ko man gud ni silingan. Ana man si Jin natong agi kasi Jin kay may mulang pa siya nang manok nga iring yang kung ihad ako no. Ako man dili ito na akong pagina sa iya man. Kawatan.
Kami pa na ikawatan nga, kami mong gali Oh, kita. magkita sa barangay. Ang among pondo nga para sa mo gikawat sa mga purok leader niya kay kami manhimong kawatan. Oh. Amo ra tang gikuha ang baka kay baylo na mo sa imong gatag sa muan niya kami manhimong kawatan. Okay na. Nakuha mo na ang ebidensya Oh, na. ikaw. Wa man kasabot sa mong gibati. Kay ayahay ka kay nakatulong ka sa mayo nga leader. Kami, ikaw ang imong bahin gatag sa purok leader ya mo wala. Kunang among babaw ng baka mga manok kung sa pang hayop na sa iyaha. Sa may labot ang mga mananap na ko sa mga leader nga. Nakabalo ba rin nga nagpaalimar ipaliman? Iguran na ako ni Paliman Jane. Oh. Karon sa nakita ko, asa na ingon siya nga nawala. Pero nakita ko, na nakita na kasi mong kwarto, unsa man, ebidensya ni na. Ebidensya. Nga na ko sa imo karon baka nun akong tang kwaon pero kanang manok ug kanang kanding. Ako na ipakatulog sa kwarto. Kita tanyo sa barangay mga kay gipangtawad niyo ako mga mananap. Ang para sa botante, gikurakot sa leader. Ang budget sa mga tao, gibulsa sa purok leader.